Radio Kagambana Live Report. Malaumon ang lokal nga panggamhanan sa dakbayan sa Osamis, inubanan sa Osamis City Health Office ug mga kabaranggayan nga mabuntog sa dili madugay ang lamok nga nagdala sa dengue virus sa dakbayan. Kini human makita sa talaan nga hinay-hinay nga nagkaubos ang ihap sa mga dengue cases matag adlaw. Sanglit nag-inusara na lamang ang pasyente nga nagpabilin sa balay Tambalanan subay sa talaan nga gipagawas niadtong Setyembre 12, 2024. Nasayran nga sa maong adlaw, usa ka kaso ang nadugang sa listahan nga moabot sa 485 o 477 ang recoveries o 7 ang nakabsan sa kinabuhi. Ang nag-inusarang kaso nagikan sa barangay Tinago, samtang duha lamang ka barangay ang nakitaan nga positibo sa dengue. Ang mga waya-waya nga gipa-examine sa Osamis City Health Office sulod sa maong adlaw, kini mao ang barangay Gango o barangay Maningkol. Luyo sa padayong pag-ubos sa dengue cases sa dakbayan sa Osamis, padayon ang hugot nga panawagan sa lokal nga panggamhanan o sa City Health Office sa publiko nga ipadayon ang pagtuman sa mga estrahiya nga gihanay sa Department of Health o ipadayon ang pangpanglimpyo aron hingpit nga mawala ang lamok nga nagdala og dengue virus sa dakbayan. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan. Ako si Double D9 Noel Orinio, Danag sa dakbayan. Radio Kagambana Live Report.